nangalan, kung tawgon nangalan listo kung dayon. Kung tingugon ng trumpeta ang panahon tikok na, ug sa buntag mahaya gayud siya. Tigumon ng mga linuwas sa laing baybayon, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Ang mga patay kang Kristo pagbanhaon paguna, ugang himaya ipakita niya. Tigumon ng mga linuwas ug pagabayawon, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Magbuhat kita sa agalon sa adlaw nga tanan, isulti ang gugma sa katauhan. Kung ang atong mga kinabuhi magapadayon, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. Kung pagatawgon ng ngalan, kung tawgon ng ngalan listo kung dayon. When his lamp shone upon my head, and by his light I walked through darkness. By his words we can find light in our dark path, and by his words we can find direction. Let us study God's word, because by doing so, we can find peace and rest into our soul. Mayong gabi na usab kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Amo na usab kamo nga giabi-abi nining atong lain na usab nga hutong sa ato nga pagtuon nining ato nga series nga atong giuluhan, Don't Forget Your Dream. Usa kini kapag pamalandong og pagpatalinghog sa pulong sa Dios, din magpalig-on kini sa atong pakigdugtong og pakigrelasyon ngadto kaniya, din ato nga masuta ang ato nga mga panginahanglan sa espirituhanon nato nga pagkinabuhi nga atong mapasig-uli ang ato nga pakigdugtong sa Dios. Ikatulo na nga gabi karon, sukad kita nag-uban ni adtong miagi nga Domingos gabi ug hangtod karon mga kaigsunan ug mga higala, nagpatalinghog ug naminaw kitag namati sa mga mensahe gikan sa balaan nga kasulatan. Among gipangumusta gipanimbayan na usab kamo nga naa dihas tagsa-tagsa ninyo ka mga panimalay. O asa man kamo nga dapit karon sa inyong mga opisina, trabahoan, o asa man kamo nga mga nataran karon nga nagpatalinghog nagsunod dining ato nga programa dinhi sa Hope Channel Central Philippines. Mayong adlaw kaninyo, mayong gabi kaninyo, og manghinaot kami nga naa kamo sa maayo nga pagpahimutang aron nga hapsay og maayo ang ato nga pagpaminaw og pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Sa ngalan sa Hope Channel, among ipaabot kaninyo ang among mainiton og sinsero gayud kaayo nga pagpasalamat tungod sa inyo nga pagsuporta og pagsubaybay kanunay nining ato nga programa. Mag-uban kita mga higalag mga kaigsunan sulod sa usa ka semana nining ato nga bag-o nga series, og manghinaot ako nga ato kining kumplituhon og ato gayud nga hutdon ang tanan sa pagpaminaw niini aron makumpleto og dili mahimo nga sayang ang ato nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ako si Pastor Jomar Compuesto, mag-uban kita nining gabiuna na usab sa ato nga pagtuon. Ug sa dili pa nato kini sugdan, ako nga gihangyo kamong tanan nga atong iduko ang atong mga ulo ug atong ibutang nga atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo sa ato nga pagampo.
makagagahom na mo nga Dios. Ug among amahan nga langit nun. Nining gabiuna, ang among nga kagalingon amo na usab nga andamon alang sa pagdawat sa mensahe gikan sa balaan nga kasulatan. Ginoo, salamat sa imo nga kaayo. Salamat sa pagpadayag sa imong gugma. Ug salamat sa pagpakita, Ginoo, nga ikaw nagpakabana ug nagatiman sa among mga kinabuhi. Nakita namo kini ug amo kining nasaksihan sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ginoo, daghan kayong salamat. Sa among mga kapakyasan, sa among pagkamakasasala, imong nga gipadayag ang imong nga gugma, ang imong kaluoy, ug ang pagpasaylo mo sa among nga mga kalapasan. Nining taknaa, Ginoo, sa amo karon nga pagpadulong ngadto sa pagtuon sa imong mga pulong. Naghangyo kami nga ikaw magauban na usab kanamo. Paghatag og kahibalo, paghatag kaalam, ug ang mando sa Espiritu magauban kanamo aron nga tudluan kami sa pagdawat sa mensahe nga buot mo ihatod sa matag usa. Nga hinaot nga pinaagi nini nga pagpamalandong sa imong mga pulong, matandog ang among mga kasing-kasing ug makasinati kami pagbag-o diha sa among pagkinabuhi nga kauban si Kristo. Panalanginan mo ang gikusgon sa mga internet ug ang among nga mga kaigsunan, mga higala nga naa sila nga panimalay, na samtang ihatod namo kining mensahe ngadto silang mga kasing-kasing, madawat nila kini nga adunay kalipay sa pagkinabuhi niini samtang nagapaabot kanimo. Salamat, Ginoo, nga imong tubagon kining among mga pag-ampo. Pasayloa kami sa among mga sala, amo kining gilauman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Usa ka malipayon nga pagpanimbaya kanatong tanan mga higala og mga kaigsuonan. Buot ko usab nga pasalamatan ang amo nga mga technical crew ug mga volunteers nga nagtabang dinhi aron nga mapahimutang kining ato nga pagpalanog ug pagpasundayag sa mensahe sa Ginoo. Ikatulo karon nga gabi mga kaigsuonan ug mga higala ug sa dili pa nato kinihingpit nga sugdan, ato una nga balikan o sa makadiyot ang ato nga gisgutan kagabi nga uluhan sa ato nga topiko, what things, unsang mga butanga. Mao na ang topiko number 2 nga atong gisgutan, diin dunay mga butang ug mga sitwasyon nga nagakahitabo sa ato nga mga kinabuhi. Mga sitwasyon usahay nga dili nato gusto, dili mo itinguha sa atong mga kasing-kasing, beyond sa kontrol sa tao, pero nahitabo kini. Dunay mga butang nga moabot sa atong kinabuhi, apan humans pipila ka mga tuig ug pipila ka mga panahon mo gikan usab kini gikan sa atong kinabuhi, moabot, mohawa, moabot unya mawala ra podayon siya. Usahay mga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi wala nato gidahom, mga kasakitan, pag-antos, mga kalisdanan, unsa man nga mga hagit sa atong kinabuhi. Pero ang pagpadasig kagabi sa atong gisgutan mga kaigsunan, nga kung gikapoy na kita sa atong pagkinabuhi, nasubo kita, anaa kita sa pagbangutan, nagduha-duha kita, doon natay daghan nga mga pangutana sa atong kinabuhi, ang padasig lamang kanato mao nga we just have to remember and share the story of Jesus. Ato lamang hinumduman ang sugilanon ni Ginoong Hesus sa iyang pag-anhis kalibutan alang sa paghatag og paglaom sa matag usa. Og dako kayo kana nga leksyon mga kaigsunan alang kanato nga sa mga panahon nga naa kita sa mga kalisdanan, naa kita sa mga pagpangutana ug naa kita sa pagbangutan, mao nang higayuna din ang Dios magauban ug magatabang kanato sa dako kaayo nga mga panginahanglan sa ato nga kinabuhi. Og dining gabiuna karon mga kaigsunan adto ta sa ikatulong nga topiko karon nga gabi. Maghinaot ko nga andam na ang inyong mga Biblia diha, andam na ang inyong nga kagalingon alang niining ikatulo nga topiko nga ato nga pagahisgutan dinhi sa ato nga series. Og ang uluhan ini mga kaigsunan, look, you are old. Tan-awa, ikaw tigulang na. Kini nga pulong mga kaigsunan ug mga higala alang sa mga Filipino ug alang sa uban nga mga Asian nga mga tao dinhi sa Asia. Daw dili kaayo ni siya nindot nga pulong. Okay? Kay daw alang kanato insulto kini alang sa ato nga mga higala nga naa na sa ilang nga mga pangidaron. Or alang sa uban nga dunay kanang lalom nga paghigugma ngadto sa ilang mga amahan
mga ginikanan, lulo ug lula, daw dili nindot paminawon kini nga pulong nga tan-awa ikaw tigulang na. Apan karon ato nga isgutan nga kini duna ni siya'y connotation diha sa balaan nga kasulatan, nga duna kini siya'y buot ipasabot kanato. Unsay kahulugan niini ato kining masayran ngadto sa unahan. Apan sa dili pa, dunay phenomenon diha sa Amazon mga kaigsunan nga gitawag og meeting of the waters. Duha ka dagko nga mga sapa. Gitawag kinig Amazon River o ang usa ang Negro River. Dagko ni siya, managkalahi. Okay? Pero nagtapad ni sila. Pero dili giniingon sila nga kanang usara. Managkalahi pero nagtapad. Kining duha ka mga bantugan og inila kaayong nga sapa sa tibuok nga kalibutan. Amazon River and the Negro River. Makita ninyo kung unsa ni nga klase sa sapa ang Amazon kay murag duna siya sagol nga baha o duna bay sagol nga sapa o nga lapok. Pero ang Negro River lahi siya color kay may pagka-tinaw siya. May pagka-blue daw nindot kaayo nga kaliguan, tinaw, klaro siya unya presko. Tan-aw nato mga kaigsunan, lahi ang iya nga kulay, lahi ang iya ang pagkaila sa mga tao nila. Doon na sila gitawag og uniqueness sa matag usa. The two rivers run side by side. Okay? Ang ilang nga pag-agas, ang ilang nga pagkanang padulong sa ilang nga sulog ngadto sa unahan side by side, okay? Duol ra ni sila without mixing for some 6 kilometers. So wala ni sila magkasagol. 6 kilometers wa gid ni sila magkuyog pero nagkauyon lang ni sila, nagkauyon. Providing an unforgettable spectacle. So makita nato ang ilang katahom. Makita nato ang ilang kanang hulagway. Managkalahi ang ilang uniqueness. Okay? 6 kilometers, side by side, ang ilang pagpaagas sa ilang sulog, padulong ngadto sa ilang padulngan. Pero nganong gitawag og ang phenomenon nga gitawag og meeting of the waters, tungod kay after 6 kilometers, kining duha ka sapa, pag-abot dito sa unahan, after 6 kilometers, nag-merge na sila. Okay? Nagbagat ba? Okay? Nagkatagbo kining duha ka dagko nga sapa. Pero tungod kay managkalahi ang ilang uniqueness. Ang uniqueness sa usa nawala kun unsa siya nga klase sa sapa nga naila sa mga tao, inigabot na didto sa 6 kilometers after nga diin magkasagol na ang ilang nga tubig, dili na nimo mailhan ang tubig nga gikan sa Negro River. Dili na po di mo mailhan ang tubig nga gikan sa Amazon River. Pag abot dito sunahan, diin magkatapok na o nagkasibo na sila, na nagkatagbo na ang duha ka klase sa sapa. After 6 kilometers nga, nagparalel lang unta sila. Pero pag abot dito sunahan, sa dihang nagtipo na ang duha ka mga tubig, dili na nimo mailhan ang tubig kung gikan ba ni sa Negro River o kung gikan ba kini siya sa Amazon River. There is also the same phenomenon in the church. Dunay sama kuno nga kanang panghitabo nga nahitabo kini diha pod sa sulod sa usa ka iglesia, sulod sa usa ka simbahan. Gitawag kini siya the phenomenon of merging religion with the secular world. Gitawag kini mga kaigsunan og panagsagol sa relihiyon og sa kalibutan. Diin ang pagtudlo sa relihiyon mingsagol ngadto sa kalibutan og ang pagtudlo sa kalibutan mihinay-hinay kini sa pagsagol didto sa gitudlo sulod sa simbahan. A similar phenomenon occurs also in the religious realm. Okay? And this phenomenon is the merging of religion with the secular world. Tingali mga kaigsunan, do natay idea niini unsay buot nako ipasabot nga unta ang relihiyon ug ang pagtudlo sa iglesia mga kaigsunan lahi unta kini siya kaysa pagtudlo sa kalibutan. Pero sa nagligad ang daghan nga mga katuigan, daw nakita nato nga ang relihiyon urang pagtudlo gikan sa Biblia, mi action siya sa pagkiling ngadto sa kalibutan ug ang kalibutan mga kaigsunan mihinay-hinay na pud siya sa pagsulod ngadto sa iglesia. Din ang pagtudlo sa relihiyon urang pagtudlo sa usa ka simbahan ning sagol na siya sa pagtudlo sa relihiyon. Sa laktod nga pagkasulti,
Karon mga kaigsunan, kini nga phenomenon gitawag kinig panagsagol sa gitudlo sa relihiyon ug ang gitudlo diha sa kalibutan. O baka ang kultura nga makita nato sa kalibutan mihinay-hinay kini siya sa pagsagol ug pag-impluwensya ngadto sa kultura sa usa ka relihiyon. Sociological studies of religion have shown that religious movements arise normally with the purpose of reforming the culture in which they exist. Dunay daghan nga mga pagtuon nga nagsulti nga ang matag relihiyon nga gipatindog o gi-organize mga kaigsunan ang tuyo niini mao nga ang pagreforma sa kultura diin kana nga relihiyon na established or na organized. Mao ilang tuyo nga duna sila'y gusto nga bag-uhon sa usa ka kultura. Doon na sila'y gusto nga bag-uhon sa usa ka komunidad. Mauna nga na-establish ang usa ka religion. Na-establish ang usa ka church tungod kay ang mga pioneers niya na, ang mga leaders niya na, ang mga founders niya na, doon na sila'y gusto nga usbon or bag-uhon sa usa ka kultura sa usa ka lugar. Mauna nga na-establish ang religion. Okay? For the purpose of reforming the culture. Pero matod pa din in the 2nd century of their existence, sa dihang nagkadugay na gikan sa ilang pagka-established or pagka-organize sa usa ka religion. After the pioneers and those who knew them pass away, sa dihang nangamatay na ang mga pioneers sa usa ka religion or nangamatay na ang mga founders sa usa ka church, these very same movements tend to lose their identity and to be reabsorbed by their culture they originally intended to reform. Tanawara, human kuno nangamatay ang mga pioneers, nangawala or mingpanaw na ang mga founders sa usa ka religion, diin ang tuyo niini pag-reform sa usa ka culture, human sila nangamatay ug human sa daghan nga mga katuigan daw nakita nga kining relihiyon nga ilang nga gi-establish mingkiling og balik ngadto sa kultura diin gusto nila nga bag-uhon. Nagpasabot nga mihinay-hinay kining kompromiso ngadto sa kultura sa ilang palibot, sa kalibutan nga naa sila sa environment nga naa nila sa kultura nga gusto unta nga bag-uhon originally sa ilang nga mga pioneers. Mao ni mga kaigsunan ang tema karon nga atong hisgutan. And this merging of religion to the world can be best illustrated in the story of Samuel in his old age. Atong makita kini nga sugilanon, kini nga tema o kini nga leksyon mga kaigsunan sa sugilanon ni Samuel nga atong unahon pagbasa. 1 Samuel chapter 8 verses 1 to 5. Kung doon na kamoy mga Biblia, pwede ninyong sabayan kinis pagbasa. Tanawan ninyo, unsay gingon dinhi. Now it came to pass, when Samuel was old, that he made his sons judges over Israel. Okay? Miabot ang panahon nga si Samuel tigulang na. O sa dihang tigulang na siya, iyang gipahimutang ang iyang mga anak o gihimo niya ang iyang mga anak ingon nga mga judges maghuhukom sa Israel. Kinsay nagbutang? Siya. Kinsay nagpasunod? Siya. Kinsay nagplastar? Siya. Iyang giplastar iyang mga anak nga mahimong sumusunod niya ingon nga propeta og maghuhukom sa Israel. Next verse nagingon, but his sons did not walk in his ways. Apan ang iyang mga anak wala maglakat sumala sa pag-alagad sa ilang amahan nga si Samuel. Dili ang iyang mga anak dili sama kaniya kamatinud-anon. Nganuman, they turned aside after dishonest gain. Dili sila mga matinud-anon. They took bribes. Nagkuha silang mga bayad or mga suborno gikan sa mga tao and perverted justice. Dili insakto og makatawhanon nga hustisya ang ila nga mga liderato sa mga Israelites. Then all the elders of Israel gathered together. Tanan nga mga Israelinhon nagtigom og nagtipon sila sa usa ka pulong-pulong. And they came to Samuel at Ramah. Nidool sila kang Samuel and they said to him, mingsulti sila kang Samuel nang ingon, Samuel, look, you are old. Tanawa, Samuel, tigulang na ka. And your sons do not walk in your ways. O ang imong mga anak, wala sila magalakat sama sa imong pagkamatinud-anon.
ug ang imong mga anak wala sila magkinabuhi sama sa imong nga kaligdong. So ang buti pasabot mga kaigsunan sa mga tao, sa mga Israelites nga tigulang na ka, unya okay ra unta nga ang imong mga anak mao imupuli nimo. Apan ang problema kay ang imong mga anak dili sila sama nimo kamatinud-anon, ug dili sila sama kanimo kaligdong, dili sila sama kanimo pag-alagad, dedikasyon ug commitment diha sa imong nga opisina, ingon nga propeta ug ingon nga maghuhukom sa Israel. Sa tanawa, your sons do not walk in your ways, now make us a king to judge us like all nations. Tanawa mga kaigsunan usbon ako ni, look, you are old. Mauni ang pulong nga gisulti. Okay? Ngadto kang Samuel, tanawa, tigulang na ka. Insulto ni mga kaigsunan, no? Buot ba nilang ipasabot ba nga kanang niabot na ka sa imong kanang pangidaron nga tigulang na ka. Now, balikan na gud nato sa makadiyot mga kaigsunan ang sugilanon ni Samuel. The story of Samuel is very beautiful and inspiring. Tinuod. Nindot ang iyang sugilanon. Ang sinugdanan sa iyang sugilanon, hilabihan gayud ka-inspiring mga kaigsunan. Nganuman, kay ang iyang inahan nga si Hannah had been barren, but in answer to her prayers, God gave her a son. Dili man unta siya magsabak. Pero tungod sa iyang pag-ampo, sa sincero niya nga pag-ampo, gitubag sa Dios ang iyang pag-ampo. O sa dihang gitubag sa Dios ang iyang pag-ampo, nanamkon siya og usa ka bata nga lalaki. Okay, nga ginganlan niya og Samuel. God gave her a son, Samuel, who was dedicated to the Lord even before he was born. Wala pa siya mahimugso. Gididikar na siya sa iyang inahan nga si Hannah ngadtos Ginoo tungod sa iyang pagpasalamat, tungod sa iyang kalipay nga gitugutan sa Dios nga manamkon siya og usa ka anak nga lalaki. Kay nakita man niya nga dawa na siya'y paglaom pa nga mosabak og momabdos nga dili mo sanay ang iyang kaliwat. Hilabihan ang iyang pag-ampo og nakita sa Dios ang kasinsiro sa iyang pag-ampo ug sa pagkatinud-anay ug kaputli gayud siyang kasing-kasing sa pagpangayo sa Dios nini nga pag-ampo, gitugutan sa Dios nga tubagon ang iya nga pag-ampo. Nanamkon siya usa ka bata nga lalaki. Unya sa dihang diha pa kini sa iya nga sabakan tungod sa iyang kalipay ug sa gusto siya nga magpasalamat sa Ginoo, iyang giingnan ang Ginoo nga Ginoo. Tungod sa imong pagtubag sa ako nga pag-ampo, kini nga bata nga naa sa ako nga sabakan, ako kining ididikar diha kanimo ug ako kini siyang kanang i-expose diha gyud sa buluhaton diha sa templo ug ako ni siyang iibutang diha sa buhat sa pag-alagad ug pagsuporta sa imo nga buluhaton diha sa templo. And later, when he was still a boy, his mother took him to the house of the Lord in Shiloh. Okay? Sa dihang nahimugso na si Samuel, gamay pa lang siya mga kaigsunan, gidala na siya sa iyang inahan ngadto sa balay sa Dios didto sa Shiloh to be an assistant to the priest Eli aron mahimo siyang kabulig o katabang sa propeta Eli didto sa templo. And in reality, God called young Samuel to the prophetic office. Sa tinud-anay, ang Dios ang nagtawag kaniya, mga kaigsunan, nga ipahimutang siya didto sa templo aron nga mag-alagad siya. Tungod kay nakita sa Dios nga kining bataa duna gayud siya'y kasing-kasing sa pagserbisyo, kasing-kasing sa pag-alagad ug nakita sa Dios nga pwede gayud ni siyang maggamit nga mahimong maghuhukom sa umalabot nga mga panahon. And Samuel was loyal to God throughout his life and had a positive influence on the lives of the people of Israel. So si Samuel nagdako ning uswag diha sa iyang pamatasan, ning uswag diha sa iyang nga pagserbisyo sa Ginoo ug sa tibuok niya nga kinabuhi nag-ingon kining ato nga pagtuon nga duna siya'y positibo ug lig-on nga impluwensya ngadto sa mga tao. Diin ang iyang kinabuhi, nahimo kining halimbawa, nahimo kining sanglitanan, nahimo kining example, nahimo kini siyang kanang modelo ngadto sa tanan nga mga tawo nga nagtan-aw kaniya tungod sa iyang pamatasan, tungod sa iyang gipakita nga impluwensya ngadto sa palibot ug ngadto sa mga katawhan. Sa tibuok gayud nga Israel, nailhan siya. Sa tibuok gayud nga Israel, siya'y modelo sa maayo nga pamatasan. Well, in fact, mga kaigsunan, tan-awan ninyo, during his death, panahon sa iyang kamatayon, chapter 25 verse 1, the Israelites gathered together
and lamented for him. Sa dihang namatay na si Samuel, nagtigom ang tanan nga mga tawag, makita nato ang ilang pagbangutan. Nagpasabot kinig, nagpakita mga kaigsunan ug nagpamatuod nga hilabihan ang kasubo sa mga tao nga namatay na si Samuel tungod kay ang kinabuhi ni Samuel dunay impluwensya og mensahe nga gihatod sa matag pamilya, sa matag panimalay, sa matag kasing-kasing sa mga tao. Later, makita nato when the apostate King Saul even asked a medium at Endor to bring up for him in a shams or in a vision the late prophet Samuel. Tiaw mo na nga sa dihang si Samuel mitalikod dagikan sa Dios. Nya ning adto siya sa albularyo paghangyo nga pwede nimong konsultahon og balik si Samuel nga bisag patay na siya, ipakita lang pinagis pananahon aron lang gyud nga makakonsulta ta sig ato siyang pangutan-on kung insakto ba kini ang ato nga himuon. Such later incidents revealed the respect and consideration that the nation of Israel had for Samuel. Nagpakita lamang kini mga higala ug mga kaigsunan kung unsa nga pagtahod ang ilang gihatag ngadto kang Samuel tungod sa iyang impluwensya, tungod sa iyang maayong pamatasan ug tungod sa iyang kaligdong pagkamatinud-anon gayod sa Ginoo. Modelo, example, halimbawa og sanglitanan ang iyang kinabuhi alang sa mga Israelites. Pero ang problema lang mga kaigsunan, sa dihang nagkataas ang iyang pangidaron, miabot ang panahon nga giingnan siya sa mga tao, Samuel, look, you are old. Tanawa, ikaw karon tigulang na. Human siya nakaserbisyo daghan nga mga katuigan. O human nakita mga kaigsunan ang potential niya, ang iyang pagkamatinud-anon, ang kasanag sa iyang pag-alagad sa Dios ug ngadto sa mga tao. Karon nga miabot na siya sa iyang pangidaron, gisultihan na siya sa mga tao, tanawa, karon ikaw tigulang na. Nasayod ba mo unsay buot pasabot niini? That statement had a negative connotation of needing to be replaced. Kanang pulong nga ikaw tigulang na, ang buot di ay pasabot niya na, ang connotation, ang kahulugan mga kaigsunan, mao nga, karon kay tigulang na ka, murag kinahanglan na kang pulihan, kinahanglan na kang ilisan, kinahanglan nga, doon na nay ihulip nimo, ingon nga usa ka maghuhukom, o ingon nga usa ka propeta. Ug ako kini nga usbon, alang nato baya nga mga Filipino, nga doon na kitay gitawag nga family solidarity. Daw dili kayo nindot, daw insulto kini nga istorya sa usa ka tawo. Mao bitaw na nga usahay, instead nga ingnon nato nga tigulang usa ka tawo, ingnon na lang nato nga senior citizen. Aron nga dili kayo sakit, aron dili kayo insulto. Pero ila kining gisulti ngadto kang Samuel in a very straightforward manner. Look, you are old, and this connotes the need to be replaced. You might still be in good health. Tingali, nagsulti ang mga leaders, mga Israelites, mga kaigsunan. You might still be in good health. Tingali, maayo pa man ka og lawas. But we want to replace you. Pero ganahan namin nga, pulihan ka. We want new blood. We want a more dynamic and impressive leadership style. Ganahan mig bag-o na pod nga estilo sa pag-lead out. Ganahan namig bag-o na pod nga sistema sa usa ka maghuhukom. Ganahan namig bag-o nga style sa kanang pagka-propeta. Mao ning gusto nila nga makita. Mao ni ang gusto nila ipasabot sa term o sa phrase nga, look, you are old. Even living out this negative connotation, we have to recognize that our present life is indeed on an unbreakable trajectory. Ato gayud nga hibaluan mga kaigsunan nga dinhis kalibutan, dili gyud ta magpermanente sa gahom ug sa posisyon nga naa karon sa ato nga kinabuhi. Bisan pag-unsa ta kabantugan, bisan pag-unsa ta kasikat, di gyud ta magpabilin sa mao nga sitwasyon. Bisan pag-unsa na kataas ang ato nga ranggo sa usa ka kumpanya, sa usa ka organization, sa usa ka institusyon, di gyud ka magpabilin diha sa mao nga posisyon. Sa tibuok nimo nga kinabuhi, kay moabot gyud ang panahon diin dunay mo puli ug dunay mo hulip, kay moabot man ang panahon nga mahimo na kitang senior citizen. Many products carry on their labels, such expression as kanang mga produkto, kanang ilang nga mga papel, ang ilang nga mga label, makita nato nga dunay gibutang diha nga best before. Subot pasabot, kini lami lang hangtod nining pitsaha. Or ang uban nakabutang diha nga used by, gamita kini hangtod nining mga pitsaha.
Kay kung dili kini nimo gamiton hangtod ning pitsaha, ma-expire ni, mapanos ni, madaot ni, di na ni magamit, or dili na gid siya sama na anak kanindot. Or sell by, kinahanglan nga mabaligya ni, sa dili pa moabot ni nga pitsaha. Or ang uban mga produkto, mga kaigsunan, doon ay nakabutang diha, expires on. Ma-expire ni siya aning pitsaha. Mabitaw nga kita kung mamamalitag mga goods, mga kaigsunan, mga canned goods ba na siya. Oron sana nga mga produkto, kasagaran tan-awon gid nato ang expiry date. Mga tambal, doon ay mga expiry date. Nga before sa ilang expiry date, ay epektibo pa kayo na sila nga mga tambal. Pero mulapas na silang mga expiry date, dili na sila sama ka-epektibo sa dihang wala pa moabot ang ilang mga expiry date. Kanang nga mga pagkaon, mga kaigsunan, mga tinapay, mga unsa na nga mga produkto diha. Bisan pa kanang mga libro nga mga bestsellers. After nila nahimong bestsellers, adnanay mo puli nga bestsellers nila. Nagpasabot kini nga kining mga butanga sa kinabuhi, mulabay lang ni sila. Unya dayon mailisan na pugbag-o nga mas nindot. And we as human beings also have an expiration date that derives either from our natural aging process or from our own personal decisions. Kitapod kuno nga tao, mga kaigsunan og mga higala, do na puy punto sa to nga kinabuhi nga gitawag og expiration date. Tingali, resulta sa ato nga pagkatigulang na or sa pagtaas na sa ato nga edad or baka resulta sa atong mga personal nga mga desisyon sa ato nga mga kinabuhi. Nagpasabot nga kung unsa man ang sitwasyon nga naakabot nato ron, uron sa man katahom ang posisyon nga naakaron sa ato nga kinabuhi, mga kaigsunan, di gyud na siya magpabilin kay moabot gyud ang panahon diin ma-expire na siya. Ang atong kasikat mo expire, ang atong pagkabantugan mo expire. Bisan pa ang mga celebrity kaniadto, walay celebrity, mga kaigsunan, nga hangtod sa hangtod na lang sikat sila. Moabot gyud ang panahon diin kanang mulaos pod sila kung sa Tagalog pa. Expiration date. Ang sikat kaniadto, dili na sikat karon. Ang bantugan kaniadto, dili na bantugan karon. Mauni ang kinabuhi sa tao, mga kaigsunan. Karon sikat ta, kay dunay talento ta. Pero kining ato nga talent, mag-anam manggod ni siya og kahupas, mga kaigsunan. Mag-anam og kawala hangtod nga magkataas ang ato edad. Nga duna na puy mo kanang mutubo nga mga bag-o nga mga henerasyon o bago nga mga talento nga makita ang bago nila nga mga potential. We have an expiration date. And in the case of Samuel, the elders of Israel simply impose it on him. So alam kang Samuel, ang mga pangulo sa Israel, gusto nila kini nga i-impose na ngadto kang Samuel. Look, you are old and you need to be replaced. Kinahanglan na kang pulihan. Nasayod mi nga hilabihan kanindot ang imo nga pag-lead out, ang imong pagpangulo, ang pagpangunan nimo, pero karon tungod kay naa nakas pangidaron, kinahanglan kana nga pulihan. Forgetting that the prophetic office was not a human choice, but rather a divine call. Nakalimot ning mga tawhan ng mga kaigsunan nga ang pagkapropeta sa Dios, tawag intaw ni gikan sa Ginoo. Dili lang kay ang tao ang magbuot-buot ni. Ang Dios ang nagbutang kang Samuel, ingon nga usa ka propeta o ingon nga usa ka maghukom sa Israel. And those elders believed that the time for the prophet Samuel to be replaced had come, and that he himself should choose his own successor to lead God's people. Nagtuo ni kining mga tawhana, kining mga pangulo sa Israel, nagtuo sila nga miabot na gyud ang higayon alang kang Samuel nga pulihan siya. Pero mga kaigsuonan, ang ilang nga gibutang sa ilang hunahuna nga mupili sa musunod kaniya, maura pod ang iyang nga mga anak. And the most natural option of successor at that time would be one of Samuel's own children. So ang mupuli, naarapod sa iyang nga banay, naarapod sa iyang nga panimalay. And for Samuel, the matter had already been settled when he made his sons judges over Israel. So iyan na kining giplastar ng daan. Sa dihang iyang gibutang ang iyang mga anak, ingon nga maghuhukom na sa Israel. 1 Samuel chapter 8 verse 1. Okay, iyan ang kining giplastar. Nang iyang mga anak maunay muhulip ug mupuli niya. Pero dunay problema, mga kaigsunan. Ang verse 3 nag-ingon, but his sons did not walk in his ways. Apan ang iyang mga anak wala maglakat
sumala sa paglakat sa ilang amahan. Ang iyang mga anak wala mag-alagad sama sa kasinsiro sa pag-alagad sa ilang amahan. And they turned aside after dishonest gain. They took bribes and perverted justice. Na nagdawat silang mga suborno gikan sa mga tao aron nga paboran ang ilang nga mga desisyon. Verse 5 nag-ingon, your sons do not walk in your ways. Dunay giingon mga kaigsunan nga against facts there are no arguments. Ang usa ka kamatuoran di gyud na siya malalis. Ang usa ka kamatuoran di gyud na siya mabakwi mga kaigsunan ug di gyud ka makalalis ni ana. Nganuman kay dunay pamatuod, dunay ebidensya ug duna ni siya'y kamatuoran. Mauni ang nahitabo ngadto kang Samuel, dili siya makalalis sa gisultis mga tao ngang iyang anak wala maglakat sumala sa iyang paglakat tungod kay nakita man usab ni ngang iyang mga anak dili sama man niya kamatinud-anon ug dili sama niya kalig-on. And as a church, we should also ask ourselves, ingon nga usa ka iglesia, o ingon nga miyembro sa usa ka iglesia mga kaigsunan, makapangutana usab kita sa usa ka ato nga kaugalingon. What is the profile of the new generations of Adventists pagkakaron? Unsa man ang estado sa pagpangalagad karon sa mga bag-o nga mga henerasyon sa mga Adventist? Unsa ang estado sa mga bag-o nga mga henerasyon karon sa mga Kristohanon nga nag-alagad? Dunay daghan nga mga panimalay nga ato nga nasayran. Nang ilang nga panimalay, daw landong gayud sa langit dinhi sa kalibutan. Apan sa dihang ang ilang mga kabataan, minglangyaw na nangadtos pag-eskwela pagpanarbaho. Pero sa paggikan sa ilang nga panimalay, gitudluan sila daghan nga mga memory verse. Gitudluan sa pagbasa sa Biblia. Gitudluan sa pagtuon sa leksyon. Gidala ngadto sa mga Sabbath school classes. Gigiyahan sa mga AY program. Gitudluan sa mga musika. Gitudluan sa pag-awit, mga talento nga pwedeng magamit diya sa iglesia. Apan sa dihang ang ilang mga kabataan, mipadulong ngadtos pagpanarbaho sa layo nga mga dapit. Mingadtos mga eskwelahan sa layo nga mga dapit. Kini nga mga kabataan kasagaran, mitalikod gikan sa pag-alagad nga gitudlo sa ilang mga ginikanan ngadto kanila. Og migikan sa mga doktrina og sa mga pagtudlo sa iglesia nga gibansay sila, nga gitudloan sila, nahikalimot gikan sa mga pagbansay, pagtudlo sa mga ginikanan diha sa ilang mga panimalay. Do they have the same commitment that our pioneers had to the Adventist doctrines and lifestyle? Ang mga bag-o karon nga mga henerasyon sa mga Adventista ato nga mga batanon, do na ba sila'y pag-alagad ug do na ba sila'y commitment ngadto sa Ginoo sama sa commitment ug dedikasyon sa ato nga mga pioneers ug sa ato nga mga leaders sa Adventist sa dihang bag-o pa kining gipundar, giorganized o gi-established? Do we have to admit, like Samuel, that our children do not walk in our ways? Kinahanglan ba usab nato nga dawaton mga kaigsunan ug ang kuno na lang ngang ato nga mga kabataan ug ang bag-o karon nga mga batanon wala maglakat sumala sa paglakat sa ilang mga ginikanan sa pagka matinud-anon diha sa pag-alagad sa iglesia? And what are we doing to pass on to them the biblical values of our Adventist heritage? Unsa bay ato nga gihimo? Mga kaigsunan, ingon nga iglesia, ingon nga mga pangulo, unsa bay ato nga gihimo aron kining atong bag-o nga henerasyon karon sa mga kabataan, ato silang mabansay, mamatuto sa samang pag-alagad nga gikuptan sa ato nga mga pioneers sa kaniadto. Unsa ang singgit sa mga tao? After they have seen that the sons of Samuel do not walk in his ways, unsa ang ilang singgit? Sa diyang nakita nila nga ang mga kabataan ni Samuel wala magsubay ug maglakat sa sama nga kalidom sa ilang amahan. Mao ni ang ilang singgit. Now, make us a king to judge us like all nations. Hatagi mi og hari nga kini nga hari mao ang mangulo namo sama sa mga nasod nga naa sa mga palibot. Tanawan ninyong verse 5. And they said to him, look, you are old, tanawa, tigulang ka na, and your sons do not walk in your ways. Now make us a king to judge us like all the nations. Tanawan ninyo ng last nga phrase. Make us a king to judge us like all the nations. Tagaimig hari nga maoy manguna og mangulo namo sama sa uban nga mga nasod nga naa sa amo nga mga palibot. There are three main reasons for choosing a king. Dunay tulo ka mga hinungdan, mga kaigsunan ug mga higala
Ngano kining mga tawhana namugos gyud kang Samuel nga magbutang og hari nga maoy mangulo sa ila nga mga kalihukan. Number 1, because Samuel is old. Tungod kay tigulang na si Samuel. Ikaduha, Samuel's sons do not walk in his ways. Unang hinungdan, si Samuel tigulang na. Ikaduha, ang iyang mga anak dili matinud-anon sama ka Samuel. And number 3, they need a king to judge them like all the nations. Kinahanglan silang hari nga mangulo sa ila sama sa uban nga mga nasyon. Okay? Like all nations, sama sa among mga silingan nga naso, doon na sila'y hari. Ang dinhi sa among nga palibot, naa sila'y mga hari, kita ra gyud ang nalahi. Wala sila makabantay mga kaigsunan nga ang nagdumala nila dili hari, ang nagdumala nila ang Ginoo, pinaagi lang sa iya nga propeta. Karon gusto silang motalikod gikan sa mao nga sistema, gikan sa pagdumala sa Dios, kay gusto gid nilang nga kopyahon ang pagdumala sa silingan nila nga mga nasod nga dunay mga hari, dunay mga reyna, dunay mga prinsesa ug dunay mga prinsipe. Gusto nilang kopyahon kini nga sistema sa panggobyerno. Wala sila makabantay mga kaigsunan ug wa gyud sila makaamgo nga ang sistema sa panggobyerno nga naa nila, sistema sa panggobyerno nga ang nagdumala mismo ang Dios nga gikan sa langit. While the church is evangelizing the world is secularizing the church. Mao ni ang giingon ni Leroy E. Fromm. Ang mga Israelites nangupya na kung unsay sistemas gawas o gusto nila kini nga maoy kopyahon nga sistema diha sa sulod sa Israel. Usbo nako, ang Dios mismo ang naggunit nini nga sistema. Ang Dios ang nagdumala sa ila. Pero dili na sila ganahan sa mao nga sistema. Kay gusto na nilang kopyahon kung unsa ang sistema nga naa sa gawas, mao'y sundo nila nga sistema nga naa na diha sa sulod. Mao na gingon mga kaigsunan ni Leroy E. Fromm. While the church is evangelizing the world is secularizing the church. Kung sa Bisaya pa, nga samtang ang iglesia nagwali ug nagtudlo sa kalibutan, ang kalibutan nagtudlo ug nag-impluwensya usab sa iglesia. Usbo nako, nga samtang ang iglesia nag-impluwensya sa kalibutan, ang kalibutan nag-impluwensya usab sa iglesia. Nasayod kita unsang kalugan ini mga kaigsunan. Pero dunay pangutana si Jacques Ellul in his book The Subversion of Christianity, matod pa niya, how has it come about that the development of Christianity and the church has given birth to a society, a civilization, a culture, a generation of young people who are completely opposite to what we read in the Bible. A generation of Adventists and young people who are in opposite with the text of the law, opposite to the prophets, and opposite to what Jesus and Paul teaches. Ngano kuno sa pagkakaron nga duna kitay mga kabatanunan diin ang mga pagtudlo nga ilang nga nadawat mga kaigsunan daw sukwahi sa gitudlo sa balaan nga kasulatan, sukwahi sa gitudlo ni Ginoong Hesus, sukwahi sa gitudlo sa mga propeta ug sukwahi sa gisunod ug sa gituman sa mga tinun-an. Brothers and sisters, is it possible that our Christianity is already in a post-Christian period? Motuo ba mo niini nga ang pagkakristohanon kuno karon naa na sa moderno nga Kristyanismo? Motuo ba usab kamo mga kaigsunan that Adventism in itself is already in a post-Adventist period? Motuo ba usab kamo niini nga ang Adventist na kuno karon, ang Seventh-day Adventist naa na usab sa moderno nga pagka-Adventista, nga ang pagka-Adventista kaniadto lahi na sa pagka-Adventista sa pagkakaron? Mga kaigsunan, sultian ko kamo personally, I do not believe that Adventism is already in a post-Adventist period. Dili po kumutuo nga ang Christianity is already in a post-Christian period. But pasabot ba nga ang Kristyanismo nga pagtudlo kaniadto doon na nay pagbag-o sa moderno nga panahon karon. O ang Adventista kaniadto sa diyang gipurma kini sa ato nga mga pioneers, doon na napoy kausaban tungod kay naa nata sa moderno nga mga panahon. Mga kaigsunan, di kumutuo. Ngano? The Seventh-day Adventist Church has a well-grounded biblical doctrines. Ang Seventh-day Adventist nga iglesia dunay hapsay nga kanang pagtudlo og mga doktrina.
and well-defined biblical principles. Doon na kita'y gipahapsay, gipurma mga kaigsunan nga mga pagtudlog, mga prinsipyo, nga pinasikad gayud kaayo sa balaan nga kasulatan. Nga kini nga mga pagtudlog doktrina, sukad pa kaniadtog hangtod karon wa gyud mausab. Kay ang kamatuoran sa balaan nga kasulatan, gikan kaniadto sa pagdeklarar sa Dios nga kamatuoran kini, nagpabilin kini nga kamatuoran hangtod sa moderno nga panahon, sa ato nga panahon karon. The problem is not with the doctrines and principles themselves. Ang problema, dili sa doktrina mga kaigsunan. Ang problema, dili sa prinsipyo. But the problem is rather with our lack of personal commitment to those doctrines and principles. Ang problema, tungod kay kulang ang atong pagkasinsiro, commitment o dedication sa pagkinabuhi o sa pag-aplikar niyanang mga doktrina o mga prinsipyo nga gikan sa balaan nga kasulatan. Ang problema, kay kulang ra ang ato nga pakigsaad o paghigugma sa ato nga Ginoo. It's not because there's a problem with our doctrines. It's not because there is problem with our teachings and principles in the church. The problem is we have lack of commitment and dedication to the principles and to the teachings that are well grounded in the Bible. Ang problema, ang personal nato nga pakigrelasyon sa Dios. Ang problema, ang personal nga commitment nato niya ng mga pagtulunan og niya ng mga prinsipyo nga gitudlo sa tong iglesia nga pinasikan sa balaan nga kasulatan. That's why I do not believe that the Adventist is already in the post-Adventist era. And the same also in Christianity. Tungod na sa atong personal nga pakigrelasyon sa Dios. Doon ako i-share sa inyo nga story. Kining the Leaning Tower of Pisa in Italy. Kini siya mga kaigsunan, makita ninyong architecture. Hilabihan kanindot nini. And actually, usagid ni siya sa kanabang gusto nga bisitahan sa mga tawag mga turista. Tungod kay unique ni siya nga architecture. Nganong unique? Mao ni siya kasaysayan. The foundation of the tower began to be built in August 1173. Pero tinang dugaya ni siya gipatindog. But the tower itself was only completed about 200 years later. So nahuman ni siya 200 katuig gikan sa pag-ubra sa iyang pundasyon, pagsugod din trabaho, nahuman 200 years pa. Ngano? It's because of several interruptions. Daghan nga mga pagbadlong, gipahunong kay usbon ang plano, unya dili ni siya mao, nailain nga mga suggestions. So daghan nga mga interruptions mo na nga kanang 200 katuig una ni siya nahuman. Pero tanawa, mao ni siya ang iyang description ng paghulagway nini. It has 7 regular floors. So, 7 ka andana ni. And an 8th floor with a smaller circumference. Ang ikawalong andana, medyo gamay ra ang iyang lugar. Which houses a steeple with several bells with a height of almost 60 meters. Okay, 60 metros ang iyang gitas-on nini, or 183 feet from the bottom to the top. And it weighs approximately 14,500 tons. Muna ang iyang physical description. The tower was built on unstable terrain. Maulang. Kay kini siya gipatindog sa dili kaayo lig-on nga pundasyon. Basically, composed of soft clay with some intermediate layers of sand. So, ang gigamit diya, ini mga kaigsunan, humok nga klase sa yuta, unya dunay sagol nga mga balas. And during the construction, the land began to give way. Akoy, ning humok ang yuta sa dihang nagsugod ang pagtrabaho o pag-construct niini. And the current slope is now more than 5 meters or 16 feet of perpendicular. So, medyo nahiwi na siya tungod sa paghumok sa iyang pundasyon. And many efforts have been made to prevent the tower from falling over. So daghan nga mga proyekto o daghan nga mga pagpaningkamot nga gihimo aron lang gyud nga mapugnan sa pagka-collapse ug sa pagkatumba, pagkahugno sa mao nga tower. Mga kaigsunan, as the Leaning Tower of Pisa is in danger of toppling because it was built on clayey terrain,
the spiritual life of many professing Christians may also collapse under the impact of the ideological storms of the last days. Nga sama kuno sa tower sa Pisa, nga nag-anam kini siya kadahili, nga daw sa padulong na siya pagkahugnog, pagkatumba ni ini, sama usab kuno ni ana, ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi, daw ning hinay-hinay kini siya pagkiling, unya ming hinay-hinay kini siya sa pagkaharag, hangtod nga daw sa matumba na kini, tungod sa daghan karon nga mga pagpanudlo nga naas kalibutan nga gusto nilang isagol ngadto sa pagtudlo nga pinasikad sa balaan nga kasulatan. Nga tungod sa pagkompromiso sa uban, ang prinsipyo nga gitindugan karon sa iglesia o ang prinsipyo nga gitindugan karon sa mga Kristohanon, nag-anam kini siya kadahili nga daw ning baharag na siya nga padulong na siya sa pagkatumba kung dili nato kini siya ampingan og lig-unon sa pagpabalik. And such ruin is usually preceded by o ang nahimong hinungdan tungod ni ini nga kanang pagdahili mga kaigsunan ug sa daw pagkapukan ngadto sa kalibutan. Ang hinungdan ni ini tungod kay number 1, a posture of considering the prophetic teachings and values as already obsolete, nga daw alang sa uban ang mga propeta nga pagpanudlo daw dili na kaayo relevant alang kanila tungod sa mga moderno nga mga pagtulunan o mga ideolohiya nga gi-suggest karon sa kalibutan. Ikaduha, failing to transmit them to the new generations, nga daw dili kaayo ni siya mahinangup ngadto sa mga bag-ong nga mga generations and replacing them by the anti-biblical components of the predominant culture o sa paghulip sa pagtuon o pagtudlo sa relihiyon o sa Biblia, gihulipan kini sa mga pagtudlo nga naa sa kultura o naa sa kalibutan. Brothers and sisters, friends, mga higala o mga kaigsunan, we need to ground our lives on the immovable foundation of the Word of God. Kinahanglan ang atong mga kaugalingon, kinahanglan ang ato nga mga kinabuhi, o kinahanglan ang ato nga pag-alagad. Kinahanglan naa nakaangot siya sa lig-on nga pundasyon sa pulong sa Ginoo. Kay gawas nga kun dili nato lig-onon kining ato nga pag-alagad ug pakigdugtong sa Dios diha sa pundasyon sa balaan nga kasulatan, moabot ang mga unos mga kaigsunan nga kadiyang muhubok ang mga pundasyon ni ini, modahili, mubahirig ug hangtod sa pagkahugno ug sa pagkatumba ni ini. Ang usa ka lig-on nga balay ug ang usa ka lig-on nga kahoy lalom og dulot didto sa yuta. Ug ang usa ka lig-on nga panimalay lalom og dulot ang pundasyon ni ini, nga kun kusok-kusoon man kini sa mga unos ug sa mga makusog nga mga hangin, magpabilin kini sa pagtindog ug dili kini mahugnog mapukan tungod kay lig-on ang iya nga pundasyon ni ini. Sama ni ana ang ato nga pag-alagad mga kaigsunan. Mahimo lamang nga lig-on ang ato nga pundasyon sa pag-alagad, mahimo lamang nga ligdong ang ato nga pundasyon sa pag-alagad kung kini nga pundasyon nakaangot diha sa balaan nga kasulatan ug sa mga pulong sa Ginoo. Nagingon ang balaan nga kasulatan, Isaiah chapter 40 verse 8. The grass withers, the flower fades, but the word of God stands forever. Ang balili nagakalayos, ang mga bulak nagakalaya, apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Wala nailain pa mga kaigsunan nga makahatag kanatog lig-on nga pundasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Nga bisan pag-unsay itudlo sa kalibutan, dili kita muliso o mulingi ngadto kanila tungod kay lig-on ang pundasyon nato sa pulong sa Ginoo. Bisan pagmalibutan kita sa mga pagtudlo sa kalibutan o sa mga kultura nga iya sa kalibutan, dili kita mo kompromiso tungod kay lig-on ang ato nga pundasyon sa balaan nga kasulatan.
Doon na may itudlo nato nga bag-o nga mga pagtudlo sa moderno nga mga siyensya, mga pagtulunan. Pero dili kita molingi ngadto kanila tungod kay lig-on o ligdong ang ato nga pundasyon sa balaan nga kasulatan. Ang usa ka lig-on nga Kristohanon, ang usa ka bakod nga Kristohanon, ug ang usa ka malahutayon nga Kristohanon, lig-on ug dulot ang iya nga pundasyon sa pulong sa Dios pinaagi sa balaan nga kasulatan. Ang balili magakalaos, ang mga bulak magakalaya, apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Makagagahom nga Dios, maluloy-on namo nga amahan. Dagang salamat nining lain usab nga pagpahinumdum ka namo Ginoo sa paglig-on sa among Kristohanon nga pagpangalagan pinaagi sa balaan nga kasulatan. Tabangi kami Ginoo nga bisan pag-unsay pagtudlo sa kalibutan o mga bag-o nga kultura nga itudlo nganhi kanamo, tabangi kami nga maglig-on kami nga dili kami mo kompromiso molingi ngadto sa kalibutan, malig-on ang among pakigdugtong kanimo pinaagis lig-on nga pundasyon sa balaan nga kasulatan. Salamat kay Ginoo sa mga mensahis matag gabi. Salamat sa pagtudlo pagpahinumdum kanamo. Salamat sa pagpasaylo sa among mga sala sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kaigsunan ug mga higala sa inyo nga pagpaminaw nining gabi una sa ato nga topic Look, You Are Old. Ang padayon sa ato nga series Don't Forget Your Dream. Ayaw ninyong sipyata mga kaigsunan ug mga higala nga ugma magkita na usab kitag magapakig-uban pinaagi sa ato nga pagtuon sa ikaapat nato nga topiko nga ang uluhan niini is all well. Maayo ba ang imo nga kahimtang? Maayo ba ang tanan alang kanimo? Ato kining hisgutan ugma sa samang nga oras, sa samang nga takna 7:30 to 8:30 live sa Facebook page sa Hope Channel Central Philippines, Hope Channel Cebu ug sa Kanduman Church ug sa Cebu City Seventh-day Adventist Church. Ug kining ato nga live mga kaigsunan i-replay usab kini siya sa GSAT Channel 37 sa Hope Channel nato. Daghang salamat sa inyong nga pagsunod ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay kanunay sa atong programa sa matag gabi. Kini si Pastor Jomar Compesto magaingon kaninyo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.